Hello guys! Uy, kumusta naman mo? Welcome back to our channel! Hi, grabe, dugay-dugay jud nga wa mi ka vlog no kay kibaw na mo na busy nami sa bag-o na mong trabaho karon ang pagiging mommy and daddy sa amo nga baby. And sud kayo i-vlog mo kay si baby basta dili makatarong og tulog kay magsigi og hilak nga kibaw naman mo nako sabaan kayo. So kailangan i-minimize na to atong voice kay makamata niya si baby unya mo hilak. Kibaw naman mo kung mohilak. Grabe. So kung nakatanaw mo sa mga recent lang nga mga upload na mo nga videos no sa YouTube kay puro lang siya cover songs kay usahay kanang laayon ta ganahan kita magkatakanta nan makahigayon rapod ko og kanang kanta record kunuhay kay tungod sa ako nga dili man ako tungod sa hinwaman nga mic kay ganahan kita basta makita kog mic ganahan kita mo kanta maka timing rasad ko if kanang magpa-immunize si baby na walay tawag diri so na ako'y chance nga magsaba-saba. And for this video guys, manabi lang ko ninyo no kay bawo naman mo kung nakakita mo sa mga recent nga mga upload videos na mo na dito ako'y tig laba sa among mga sanina ni Beth no. Labi na katong mabdos na siya. So ako na nakatuka na maglaba. And kung maglaba ko, mano-mano ra jud siya. Pero karon kay nana mami baby and busy na kayo si Beth jud sa kanang pagbantay ni baby ug ako sa dusahay. So naka decide me nga mag palit og katimbayayong sa paglaba. Og kay ba na mo kung unsa. So mao ni ang akong giingon ninyo guys nga katimbayayong na nako no kay di naman jud pwede nga iman-mano na mo laba ang among mga sanina kay kung mohilak si baby mabiyaan nga kung magluto sad mi mabiyaan iwa trabaho. So di na mahimo nga iman-mano lang namo kay madugay mi. So nanginahanglan jud mi og tabang sa usa ka machine and this is washing machine char. So nipalit na lang jud mi og washing machine no kay dali ra kaayo siya mahuman ang among paglaba. So while ga washing diri pwede mi makaluto, while ga washing diri pwede mi magbantay ni baby, while ga washing diri pwede mi maka tanaw-tanaw og Netflix char na siya. So pagkakaron guys maura niya ang akong labo nun. So gamay ra kayo mostly sa akong mga kuana ni akong mga sanina og akong mga shorts. So maura ni no maura ni yung malabo nun t-shirt and shorts. So kung mangutan mo unsa ang damit ng mga sabon dili Cati Laundry soap kung dili mong gamit kay surf jud surf powder. So sa una pag ini gamit mig surf powder. So dili ni siya ko na paid partnership siya. Pero baka naman surf. And sa among Fabcon guys, surf yapon. Wala surf among gamit. So karon guys, magsugod na ta og laba. Di man ta ni sana kanang about laba nga video. Yan, nasugda naman ito. So ako lang diwason, maglaba na lang dito ani. Okay, so karon ako nang nahumol ang mga t-shirt. Kay gamay raman na. So while tuyo pa ning washing diri, magluto sa ako kay wala pa koy kaon nita. So karon guys magluto sa ko og rice kay hapit na lunch time. And kung mo tanan mo sir anong kauman gihapoy magluto og rice nga nang laba man ka. It's because wala silang Beth karon diri. And kung mo tanan mo anong wala sila diri karon ako na tubago next time. Okay?
na kanindot no basta kanang manlabak ka niya na kay washing machine na. So pwede na nimo siya biyaan niya. Kung ganahan ka mag napakay buhaton lain, pwede nimo mabuhat like magluto og rice, magtanaw og Netflix while gapaabot nga mahuman tong gatuyok dito. So pwede ra kayo. So after nako mag luto og rice nya kung mahuman na to dito kay magluto na po og sudan. So before nako ending a video no para sunod na pod, and kung ganahan mo mahibaw anong ako na lang diri mo maniho o ako so watch out mo sa akong sunod nga vlog. I would like to say thank you to all of you guys no for always supporting us, and because sa inyong support last week lang naka-receive me og notification or email from YouTube nga we are now monetized. Hey, thank you so much guys. So hopefully magsige hapon mong support kay magsugod na sad mi og vlog about sa among new life o guban pa diha, and lipid mo ang cover songs kay tanawa dito sa likod na ay microphone. Ganahan yung microphone, ganahan yung kamakanta. So guys, thank you so much for watching this video, and if wala pa mo nakasubscribe, please do subscribe na. Nasa ubos, subscribe, click na ninyo, and also click that notification bell para updated mo sa among mga bagong videos nga i-upload sunod. See you guys, bye bye.